Dong, dong. Love, love. Ha? Ano naman sa problema? Dawat ba ka ko sa imong parents or sa imong mga kaliwat, single mom biya ko. Kiing na naman ti kalab. Kung kinsa akong higugmaon, supportive ra gyud ka na sila. Dawat kanila oy sa akong parents, sa akong mga kakaliwatan, tanan. Support ra gyud ka na sila nako lab. Welcome kay kanila. Klaro kayo. Sure ka love, basin inig lakaw na mo. Nanyay istorya ba te? Wala oy ako. Natural panindigan ti ka. Lain siya kay pasagdaan ra ti ka. Nan pasagdaan ako sila nga naa istorya imong bati. Dili oy. Kana pa di, di, hal, ako na ba kanang dili ka baog. Nanay anak ba nanay resulta. Bantay ka love ha? Oo lagi. Di pailay lang ti ka. Pa, Uy, sa'yo. tara akong ipailailan ni mga ako ang uyaw. Tara eh. Pa, si Jisa pa. Jisa? Manoy, Oh, love, kailan mo papa? di makaila. Mao na siyang amahan sa akong anak. Ha? Wa ni sustento. Wa kay stinto eh. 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 Dong, dong, dong. Ay, ay, na. Dong, dong. Unsa man yung pagka istorya pa? Sa ikay bantog ra pareha mo naong ngene sige jud ko huna-huna ba. Kamo jud ka preg naong yang anak. Ikaw na Asa man yamahan. ka, tit? Asa man ka ato ha? Ha? Tagbong pangita nimo na wala ka. Wa kaya ta ka kay sustento. Maningkamot daw ko, eh, para makabuhi. Mama ko din ako. Ano lang, ato lang, mabawi lang ko. Mabawi ko, ha? Mabawi ko, atong, atong balik ko na atong relasyon. Ha? Sa'yo, sa'yo. Sure ka mong bawi. Kuha, kuha, kuha. So, sure ko. Kuha rin mong mangut. Unsa ka mo? Bless mama. Bless mama. Kaya amo lang balik ko na mong relasyon. Unsa ba ni? Sugod karon ha, mama na imo Oo. itawag nako. Ako ba? No, mami anak ko. Ikaw may ikaw ka na. Ako lang. Asa man ko? Akin sa man. Pangita laglain. Bantay ka ha, bawi ha. Bawi ko. Asa ni mo? Ato ni, amo po na gusto. Mangura na mo. Ikaw, mangura na mo ha. Ma. Ma. Ya. Pareha ninyo ng papay. Uy, sel! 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 Ah, sus! Lihay pa jud oy. Nganong sige kag absent? Abot na ka ma'am. Umay ko nabot na kay Popo sa liog. Usam na sa ni si Russell oy. Nganong sige kag absent? Kalibangan lagi ko ma'am. Ay sus! Atik-atik. Nya, ni-review na ka. Oo. Ah, testingan daw na to be. Kinsay gapatay ni Lapu-Lapu. Ah, yabag mo ka ma'am. Di ako nagpatay nila lapu-lapo. Kinsay gapatay ni Lapu-Lapu? Ni-review naman ka ka. Ambot lang mamay. Oo labot. Di ako nagpatay nila lapu-lapo. Kinsa gani nagpatay ni Lapu-Lapu. Ambot gani. Wow kaila. So, ah, sige magagong absent. Ako yung pasangilan mo. Kinsa gani gapatay ni Lapu-Lapu? Oo, kasawat! Ang talala mo sa lingan! Sa! Apay! Sabi! Ha? Hoy, Russell, ano sa gudri? Di! Nagdi lagi ako nagpatay! Hoy, sel! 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 Ah, sus! Lihay pa jud oy. Nganong sige kag absent? Abot na ka ma'am. Umay ko nabot na kay Popo sa liog. Usam na sa ni si Russell oy. Nganong sige kag absent? Kalibangan lagi ko ma'am. Ay sus! Atik-atik. Nya, ni-review na ka. Oo. Ah, testingan daw na to be. Kinsay gapatay ni Lapu-Lapu. Ah, yabag mo ka ma'am. Di ako nagpatay nila lapu-lapo. Kinsay gapatay ni Lapu-Lapu? Ni-review naman ka ka. Ambot lang mamay! Oo, labot! Di ako nagpatay nila lapu-lapo! Kinsa gani nagpatay ni Lapu-Lapu. Ambot gani! Wow kaila! So, ah, sige magagong absent. Ako yung pasangilan mo. Kinsa gani gapatay ni Lapu-Lapu? Oo, kasawat! Ang talala mo sa lingan! Sa! Apay! Sabi! Ha? Hoy, Russell, ano sa gudri? Di! Nagdi lagi ako nagpatay! Dili gud paminaw gud. Patuay mong kami, mong papa dito sa balay be, kay makigistorya ko. Oh! bata ay. Ngano ka, Russell? Patuno ko ni ma'am. Ano patuon mo ko ni ma'am nimo? Di ko gud eh. Talit mag Patuno kang ma'am. Ngano kay patuon ko ni ma'am? Agoy nakasa nasagga. Oh? Ang dalo ka sa... Patuno kang ma'am. Ngano gani patuon ko? Basta, di pasanginlan ko ni ma'am. Ako daw nagpatay ni Lapu-Lapu. Maunsa ko ng ma'am nimo. Ngano utang pasanginlan ka? Ambot lang ato ni ay. Patuon ko? Oh, patuon ka. Ah, pa. Ikaw nagpatay ni Lapu-Lapu pa? Nayabag man siguro ka. Ngano gutong ako nagpatay lapu-lapu? Mo gani ko kailana. Maunsa na ko na imong ma'am. Napuro na nga pasangil rin nato. Dira na ka. Atuon ko ng ma'am nimo sobra na. Dira ka. Oh, A few minutes later. Ma'am. Ma'am. Oh, Saryo. Naunsa na ko taong ka, ma'am. Sobra-sobra naman yung gibuhat nimo, ma'am. Sali kay pobre mo, nga naon ni minimo nga na, mao nagpatay pasanginlan ha, nga na mao nagpatay lapu-lapu. Ay pa nga na mo, boy. Grabe na mo kay ka, ma'am. Ya pobre mi ma'am nila na mo mabuhat nga magpatay ta lapu-lapu, ma'am. Ay mo ko sa ko anak mama sa inlan. Naunsa na ko taong kay Saryo, Sinti, wala, wala wala mi pa ka. nangangil, Saryo. Nalangil ka kaya kung anak iwan pasangilan nagpatay lapu. Karon ako ay mapatawag ka naman. Kana lapu-lapu wag ko kailan na. Maluhin ito ma. Mag-abot ang barangay tungkol sa mga ibuhat lang. Ah, mag-abot ang barangay. Ah, di ba na na patigay kang naong ma'am. Ano man sabihin sa'kin ng iba, ika'y akin, ako'y sa'yo. Pag-ibig ay hindi magbabago. Habang buhay, ikaw lang at ako. Sa dulo May gas.